Sa silingan ng lalawigan sa Negros Oriental, anay negosyante diagnostic laboratory nga nasiradan na tungod sa pandemya apan na uban sa iyang higala na nikay-sikay sa paghimo og Vids fruity ice cream. Kini din flavored ice cream apan ice cream nga gikan sa mga utanon og prutas, sa mga preskong utanon og mga prutas ang ilang panitan, hiwaon, hugasan o himuong jam. Ang jam na maoy sagulan og gatas ug sikreto nilang ingredients dayon ibutang sa freezer hangtod nga mamahimo ng ice cream. Kini na ang nahimong panginabuhian ni Daffodil Ramirez ug Johan Henrik Malunggo taga Barangay Mutong, Dakbayan sa Dumaguete. Human masirado ang diagnostic laboratory nga iyan ni Ramirez. Tumong nila ang paghimo og ice cream nga lamian og sustansyado nga mahimong paborito sa kabataan o sa katigwangan pagpalig-on sa ilang immune system nga may importante karon batok sa COVID-19. Sa ilang negosyo, gusto usab silang makatabang nga mahalin ang produkto sa mga mag-uuma. Tuod man, bestseller ang Veggie Fruity Ice Cream nga talagsaon ang kalami apan gaan lang sa bulsa. Sa pagkakaroon, aduna sila'y 7 ka mga flavored ice cream nga gi-combine nga palya og avocado, pinya og talong, kamatis og saging, sikwa og mangga, sayote og langka ug uban pang mga prutas ug utanon.